malipayong adlaw, malipayong gabi. Eh. Alang sa tanan nga nagasubay sa atong programa Nining Simanaha. Ang atong series dirin nato kwa sa Revelation chapter 2 and chapter 3. Series nato sa The Seven Churches of the Book of Revelation. Ni kita karon sa ikatulong gabi eh, bo sa akong giabi-abi ang atong mga nga nagatan-aw karon sa atong live stream maingon man ang naa sa uh, nagsunod sa atong mga programa nga sa atong mga radio stations subukta nga hangtod karon ang atong lokal nga station diri sa Cagayan de Oro wa pagyud ma fully repaired ang atong uh, uh, atong tower muna nga wala pagyud ang transmitter nato hangtod ron wala pag relay og local broadcast maingon man wala sa ni relay sa atong national broadcast sa Jsat, apan nalipay mi nga hangtod karon aduna pa tay sa lain-laing dapit sa kalibutan nga nagasunod sa atong live stream sa YouTube maingon man sa Facebook Gawag na ako ang kaigsunan at itong iduko at mga ulo samtang kita mag-ampo pagsugod sa itong pagtuon karon. Amahan namo mo balaan, Nining musunod nga pipila kagutlo. Amo na sabtunan ang ikatulong nga iglesia sa pinadayag kapitulo 2 o 3. Ang letters of God to the seven churches. Sa milabay ang duha kagabi, natunan an na namo ang kalabot sa Ephesus o sa Esmirna ang mga leksyon nga nahitabo sa imong katawhan ni atong at panahona ug ang dunay aplikasyon sa among panahon karon. O sa amo, sabi pangayo sa makausapang ang imong espiritu. Balang espiritu, muhatag ka namos kaalam sa pagsabot sa mensahe nga gihatag nimo sa iglesia sa pergamos ka ug ang aplikasyon sa ilang kasinatian sa among religyoso espirituhanon nga panaw ni ining katapusang mga panahon sa pinasaya among giampo ang among maiksuon nga dunay mga suliran. May uban kanila nga naas mga balatian. Kaya sila pasagdi, pasabta sila nga ang ilang pangaliya, imong gidungog, pinagis pagpatuyhad sa imong kamot, aron mo hikap sa ilang mga lawas, gamita ang mga tambal. Giampo sab namo ang uban among maiksuon nga nang-apply sa ilang mga trabaho. Panlangini sila. Si Anika Diyos, maingon man si Alex Morales, Mahingon mga uban na mga nga sa pagkakaroon, nagapanuktok sa mga posibilidad sa employers tungod sa ilang pagkapasar sa lain-lain -lain ng mga board exam o karon nangita silag dapit nga sila mapuslan nimo mo sa natad sa pagpanirbisyo. Gidala na diha kanimu labi na ang mga bagong bautisado sa imong mga bagong sakop sa panimalay ng iglesia. Dito sa Inabangga Buhol, dito sa Tuburan sa Cebu, o sa uban pang dapit diin ang pag-ibanghilyo milanog na ining milabay ng mga simana. O sabi, namo ang umalabot ng mga dagkong wali sa inlaing mga dapit. Padayo ang pagtiwa sa imong buluhaton kay kami mismo amahan naghandom nga mubalik na ikaw sa dili madugay apan karon sa among pagtuon lamdagi ang among mga hunahuna aron kami makasabot sa imong pulong ang mensahe nimo paingon sa Pergamos sa ngalan o gahom ni Ginoong Amen Okay our study this evening is related to the third church in the seven letters to the uh, seven churches in Asia Minor. Sa may labayang duwa kagabi, inatunan na nato ang mensahe sa Dios paingon sa Ephesus. Nainsgutan na nato ang mensahe sa Diyos paingon sa Smyrna. O karong gabi atong tunan ang mensahe sa Diyos paingon sa Pergamos. Akong basahon kaninyo ang biblical nga narrative nga mabasa nato sa Revelation chapter 2 verses 12 to 17. At least mga six verses ang atong mabasahan ni ini nga uh, letter, a very short letter to Pergamos. Nagingon diri eh, And to the angel of the church in Pergamos write, This thing says, He who has the sharp two-edged sword. I know your works, and where you dwell where Satan's throne is, and you hold fast to my name, and did not deny my faith, even in the days in which Antipas was my faithful martyr, who was killed among you where Satan dwells. But I have a few things against you. Verse 14, huh? because you have this. You have there those who hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols, and to commit sexual immorality. But, verse 15, thus you also have those who hold the doctrines of the Nicolaitans, which thing I hate. Now we come across the name Linkolaitans again. We, we came across that name somewhere there. Sa atong uh, pagtuon sa Ephesian Church. Karon sa last verse, like, rather verse 16. Repent. Muna iyang counsel. Repent. Or else I'll come to you quickly and will fight against them with the sword of my mouth. And finally, the last verse is verse 17. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, who overcomes rather, I will give some of the hidden manna to it, and I'll give him a white stone, and a stone that, uh, and in that stone a new name written which no one knows except him who receives it. Maka kining unum ka versikulo, samubu nga sulat paingon sa Ephesus. ato ning tagikon karon. Subayon sa nato sa hamubo nga panahon ang pipila ka background ni ining sulat paingon sa Ephesus. Ay kalimbi, Pergamos represents the third era of Christian church history and we call it the era of religious compromise. If the first era was the church of Ephesus, that was the church during the time of the apostles, And the second era was the Smyrna Church, the church after the time of the apostles until the time when there was severe persecution in Rome, the era of religious persecution and Smyrna. Karon ani the third era of church of Christian church history, and we call this the era of religious uh, compromise. Ephesus, we already know, was the church of the first century, on first 69 years of the Christian Church, from 31 AD when Christ ascended to heaven and left the work into the hands of the apostles whom He sent into the world. Aron na end ang first century samtang namatay ang katapusan a Bible writer si John, the Revelator. Who was John the Beloved, one of the disciples of Christ, and who was also John the uh, Gospel writer. Mo na ang John nga atong Now, Ismerna, on the other hand, was the church that followed Ephesus from the first, uh, rather from the end of the first century. Kapin sa ka tuig. sa mga tuig, trisi. more than 200 years, na-record sa mga basahon sa Christian Church history ang severe kaayo nga persecution nga gihimo sa mga Romanhon paingon sa nagtubo nga movements sa Christian organization around the world. Muna nga, gitawag na itong na of the Era of Religious Persecution. Now, ang Pergamos karon ng atong third nga era. Uh, Ephesus in Revelation chapter 2, one, uh, verses 1 to 7, ang iyang meaning sa word nga Ephesus, desirable. Something that people desired. Muna siya ang meaning sa Ephesus. On the other hand, ang Ismirna, ang iyang meaning, sweet smelling. Ato na nang i-explain kagabi eh. Ang word nga Ismirna diha kuwa sa, sa ka kasi sa perfume nga ang iyang source, ang isya minor. Kanang lag, mer. One of the best perfumes, well known sanis pagaka sa pagaka run kay, daghanama international perfume ng sagula ni ini, kay, deal ini offensive sa uh, ilung, apan maayusia. Apan Pergamos, on the other hand, ang yang meaning means height or elevation. Nganong gingalan man siya height or elevation. Ah, because Pergamos was a city that stood on an elevation of about 1,000 feet. and was built by the Aeolian Greeks sometime in uh, 1150 B.C. Tutalig nga, nga ni siya sa Ismirna. Greeks gihapon ang nagpadako ni ini sa panahon nga ang Greeks pa ang mihari sa kalibutan. di lang sa ni ni Alexander Ye, a few years later sa dihang sa wala pa ang Greece malumpag sa Romanong gobyerno. So in short, mura transition from the Greek culture into the Roman culture. Ang atong ginatunan karon ni ining mga churches nga ani sa atong seven churches sa Asia Minor. Now, the elevation which was 1000 feet above sea level was a natural defense and the city was considered impregnable. Na among mga lugar nga sa una gibutang nilang ilang mga sudad sa ibabaw sa hill. Ilabaw sa mga bungtod kay sayon kaayo ang pagpanalipod nila sa ilang kaugalingon kung himuon nila na if they put their city, they put their treasure, they put their palace on top of the hill, sayon ang ilang pagpanalipod. nganuman tungod kay ang masig kabakilid, makita nila ang kaaway, unya, mawil protected nila ilang kaugalingon, pwede nila paligiran ang kalaban o mga bato, apan makita sa nila kung naa sila soldiers, muna'y nahitabo mismo sa Masada. One of the hills in the land of Israel nga katapusang baluarte sa mga Jew sa so wala pa ang final nga destruction of Jerusalem by the Romans in sometime in 70 AD ang Masada usa na ka murag dwelling place sa mga Jews nga gustong mo resist sa kagamhanan sa Roma mao na siya ang example sa Pergamos Pergamos was a city which was considered impregnable because it was located in a hill which was about 1,000 feet above sea level. The kings of the past sometimes deposited their treasure there for safekeeping. In fact, ang kaagi sa dihang nimbia na ang hari sa Greece, ang imperador sa Greece, the young general, the great man whose name is Alexander the Great na hinumdo uban sa pipila nga kapagtuon nato sa milabay nga mga episodes nga upat ka general ang mipuli kaniya sila si Cassander si Lysimaco si Ptolemy og ang uh, si Seleucus kadtong upat ka general nga nipuli ka Alexander mag away na unta kay Aaron Usaray muhari sa tibuok nga teritoryo nga nakongker na Alexander. But they decided later nga mag-amicable na lang sila kay matod pa nila, why do we have to kill each other? The kingdom that, that was left to us by Alexander was so vast, we don't need to kill each other. We simply decide and agree to divide the territory of Greece among ourselves and all of us will be kings. Dili kay usa lang nato ang hari unya mag-away uh, ta mag pinatanay mabilin mo imong hari. No. That, that, was the agreement muna nga ang nakatultol ni ining lugar sa Pergamos nahimo na yung teritoryo ni Lysimachus. So when Lysimachus was on his reign, gitaguan niya ang dako kay niya nga treasure dito sa Pergamos kay lami kaayo taguan ang hill sa Pergamos, mga kaigalaan, Dito si Lysimachos, naghimo niya na, Pergamos was a royal city. It was made the capital of the province of Asia when Atalus III, the last of the Attalid kings, bequeathed the kingdom to Rome in 135 BC. minum dumo nga, humana sa reign sa Greeks, kay napil din na sila sa Romans, sa dihang ning sugod na og dominar ang gahom sa mga Romano. And by the way, we all know nga sa history, the longest reigning empire was the Roman Empire. Kay panahon si ang empire nagmalinawon man ang iyang masilingan. Ang kaniadto nang giaway pa maglungon sa mother empire ng mao ang Rome, mga linaw sila. Mahuno nga ilang away, for example, ang uban nga portion sa Julian land gibadlong away og ang Egypt, gibadlong mo nang nahitabo ang pinulongang sa tungod history og Pax Romana. Ano, pinulong nga nga nagpasabot, there was Roman peace during the time of the reign of the Roman Empire. But, ni kining panahon sa pagsuwat, Roman Empire naman eh. Kaya, uh, 180, when uh, between 95 to 180, when John wrote the book of Revelation, and he started it by sending out the letters of Jesus to the seven churches, it was still at the height of the Roman Empire. Apan ato lang gisubay karon ng kaagis Pergamos. Now Pergamos As we have understood, is the proconsuls who ruled there were vested with the symbol of authority, the broad double-edged sword. Muna nga, ay kahibulong anong dimension ni Jesus ang iyang kaugalingon as the ruler with the two-edged sword. Naibaw ba sa meaning sa two-edged sword? Kaya naama na sa Hebrews 4 verse 12 ang pulong sa Diyos sama sa espada nga duhay sulab ug gunita na na sa ruler it means siya ang hari kay nagda naaman kaniya ang authority now what does god mean when he said to pergamos i know your works and where you dwell where satan's throne is nganong ingon ana man ka bugat ang pinulungan sa Ginoo paingon sa Pergamos unsa man di ay ang nagpaluyo sa Pergamos unsa may misteryo sa Pergamos when the Persians overthrew Babylon dumdumi eh, ang sequence sa kingdoms of the world sa Daniel 2 na hinumduman ninyo ang head of gold was Babylon But Babylon did not last long. It was defeated later by the combined PD Uh, kingdoms of medians and the persians mona simbulu ni atung silver ng breast and arms of silver sa daniel 2 namba upoig gisimbuluhan sa atung uh, beer madidto sa daniel 7 and i'm seeking some i not give review sa inyo? but in short ang babylon was overthrown by the media persians when, they, when they, that happened, they gave the inhabitants of the city their freedom. In um one of the earliest decrees that was made by Cyrus as soon as he overthrew the reign of Belshazzar, the last king of Babylon. As soon as Cyrus sat on the throne where Belshazzar once sat, the throne of Babylon, which now became the throne of Media and Persia. One of the first things that Cyrus did was to write the decree na ang tanang binihag ni Nebuchadnezzar of ang previous nga mga emperors or kings of Babylon ang tanang binuhag, binihag lakit ang mga Judeo. they have now their freedom they can go back to their nations or they can live anywhere they wish to you see the inhabitants that were, now, that were previously captives of Babylon were freed but the Babylonian priests later revolted against the uh, Greeks, and they were driven from the city. revolt Now the defeated Chaldeans fled to Asia Minor and fixed. Their central college at Pergamos. Chaldeans are synonymous with Babylonians. Kaya ang word nga Chaldea, Acadia, Macedonia, Babylonia, they are synonymous. The same geographical territory. Lain lain lang og mga terms angigamit. But that's the territory where the Babylonians ruled before. When, uh, when they were defeated, they fled to Asa Minor. to nangingisgutan Asia Minor was Turkey right now Anatolia Ankara ang ngalan anak kani antu part sa baluarti sa gingalan na Byzantine Empire during the time of the Roman Empire because Rome extended itself into the Byzantine territory Turkey ug diha gi himo ni Constantine ang iyang ikaduhang sentro kung ikaduhang kapitulyo gawa sa Roma nasa sa sa karaang dapit nga na nato Constantinople kani adto nga ang present niya nga ngalan Istanbul munay largest city in Turkey second largest city ang Izmir ang atong gisgutan kagabi is Smyrna og karon ni ang nagisgut na sa another city a big city now but smaller than uh, Istanbul and smaller than Izmir ang Pergamos but it has a very rich history And so, when the Chaldeans who fled to Asia Minor fixed their central collage at Pergamos, they took the paladzum of Babylon, the cubic stone that symbolized the, you know, the wisdom of Babylon. Here, independent of state control, they carried on the rights of their religion. Canang pulong independent of state control. Wala sila nagpailalom sa religion nage adaptar sa estado kon sa guberno. kanagong pag-adaptar o relihiyon sa Estado, karaan ka ng sistema. Meaning, the existing government respects only and lives only and makes it part of the law of the land nga ang tanang tao nagpailalong sa relihiyon sa pangagamahanan. Muna yung halalatog, state, at uh, church and state are one. So, kining mga Kaldians, nga ning flee sa Pergamos, gimintay nilang ilang independence sa state control. So, they carry the rights of their religion. Now, let me continue. Uh, muna ay nasulat sa libro ni William Barker, page 111 to 100, uh, 100 234 and 235. Uh, niapa Na Pergamos, therefore, became the seat of the satanic system of the Babylonian mysteries. Nang gingalan maning satanic system of the Babylonian mysteries. Kay Kuntris, apunin mo ang kaagi sa primerong pag sa mga tao sukan sa creation. Ang primerong yung religious apostasy nga gihimo sa grupo, ang original anak nga apostate ang Babylonians. Mabito na hinungdan nga. You remember Abraham was called to come out of Ur, the ancient capital of Chaldea, ancient capital of Babylonia. Kay dito sa Babylonia, nagsugod ang apostasy yun. Kibali ang pagbiya sa mga tao sa pulong sa Diyos, sa pagtulunan nga gihatag sa Diyos kang Noe, gihatag sa, sa Diyos nga to kang Abraham, na miya sila ni anak busa dito sa Babylonia na nagsugod. So ang ang kanang religious apostasy sa kasaysayan sa religious religion sa kalibutan. Ang religious apostasy ang origin ni ana wala in ang Babylonians munang na og di Babylonian mysteries munang will nun kay Babylon hangtod karon. Kay sa Revelation chapter 14 og sa Revelation chapter 18 ang apocalypse naghisgot nga sa ang mga panahon ma-review mubalik ang karaan nga Apostasias sa pinaagis moderno nga Babylonia. Ang meaning ng moderno nga Babylonia, equivalent to the Babylon of old, the same practice of the Babylon of old, apan dominar siya sa atong kalibutan karon. Now, that's an entirely different subject. Right now, ako sang ginaexplain sa inyo ang history sa Pergamos. It became the center seat of the Babylonian mysteries. Now, Pergamos was for some time the headquarters of this mystery court. But when the king of Pergamos bequeathed his kingdom to the Romans, Greeks, this whole cult was transferred to Rome, which has since been the headquarters of this false system. Okay, atong Originally, people only believed in one God, the Creator God. According to Genesis chapter 6, Nakita asadios. human sa almost 2,000 years gikan sa creation, nag-anam kadautan ang mga tao. So, imong basahon ang Genesis 6 verses 5 and 6, makita nimo nga, ang kadautan sa mga tao gitan aw sa Dios o nag-regret siya ng iyang gibuhat ang tao, busa, gitawag niya snuwe. Ina niya snuwe, magbuhat kong arka. Iwali nimo sa tanang tao, sulod sa sintubayin tikatuig kay akong i-destroy ang kalibutan, ang mutuos imong wali, musakay o nimo sa arka, mamaluwas siya. You know the rest of the story. There was the flood. After 120 years of preaching, walura kabuok ang nabilin. Sinuwira o ang iyang pamilya, og sila na'y nahimong sinugdanan sa kaliwatan sa tawhanon, ng kaliwatan sa kalibutan. Apan gikan rapun sa kaliwatan ni Nui, pinaagis pamilya ni Ham ang iyang anak nga si Cush, nga nanganak sa kang Nimrod. Si Nimrod mo'y una nga mihimog kalihukan in a collective way, nga ang mga tawa na mutuo sa sulti sa Diyos. Busa, na si, sinugdanan sa kang Nimrod, nahitabo ang gingalag Babylonian cult, nga ang gisimba ang adlaw na. nga mitakod og daghang nadala nga mga tao nga unta kaliwatan ra maninoy kaliwatan ra sa so original nga mga tao apan ning bagbag na sumunay ang kaagi kay balis Babilonya didto pagina human sa lunop but the apostasy of Rome was caught gisalo sa tanang mga gingharian nga nagsunod sama po nang litan sa media persia How oh, they they did that giambita nila ang Babylonian paganism unya ang Media Persia na lupig na lupig na po sa Grisya ang Babylonian nga paganism nga nitabok pa ingon sa Media Persian gisalo na po sa Greek nga naapoy ilang kaugalingon nga worship system kay puliga puli, politistic puli man ang ang Greece politistic gani lahi po na sistema daghan ang Dios sa lain-lain nga kalihukan sa kalibutan. Daghan ang Dios Polytheistic. Halos tanang hitabo sa kalibutan na ay Diyos nga in-charge. Doon in-charge sa dagat, doon ay in-charge sa kapunaw-punawan, doon ay in-charge sa agriculture, doon ay in-charge sa uh, bisan-unsa na lang nga kalihukan, doon ay Diyos ang mga Greeks. Nangatakdan ka na na all of those mao'y gisalo sa Roman paganism. So, Roman paganism is a, more or less a combination of Practically all kinds of apostasy, religious apostasy, from the beginning of history, na tingub the niya. Mo sa atong quotation karon, the king of Pergamus bequeathed his kingdom to the Romans, and this whole court was transferred to Rome. And since that time until today, Rome has become the headquarters of this false system. Okay. Now the title, the word, nga title, ang mga paghatag nilas, pagtahod sa mga ngalan, sa mga taas o sa church hierarchy, the title, the keys, kanang kibaling simbolo sa ilang pagkaruler Ug the vestments, ang kanang sistema sa ilang Sulub, nga mga garbs have all been absorbed into apostate Christianity they do not have its origin from the biblical prescription of priesthood and religious leadership but they were taken from the line of apostasy lineage from all these pagan kingdoms prior to rome now pergamus thus became a link between ancient babylon and rome it seemed natural for the deification of the emperors to begin in this city. Deification gani, ang pag-isip sa mga emperor na Dios. deification. It started with Nimrod by the proclamation of Semiramis ang rayna ni Nimrod nga pagkamatay ni Nimrod ning declare si Semiramis nga ang hari sa Babel ang urig nga Babel ni uh, siya sa adlaw busa ang adlaw si Nimrod as sun god na siya. Hangtod nga siya ay gabuhi sa mga tao during the day kay siya may gabuhi sa mga tanong pinagi sa iyang sunlight. Ug siya po'y manalipod sa mga tao panahon sa kagabi na aron mga tao mag, mga tulog nga malinaw. That's the declaration of Semiramis and that's the original time when the followers of Nimrod and Babel and Semiramis were worshiping the sun every early morning of the first day Muna na sinugdanan. Now that has been carried over from one empire after another. So it seemed natural for the deification of the emperors to begin in this city sa Pergamos nagsugod ng pag-emperor worship. Ato naman ang naisgutan sa Ismir na si Polycarp ang first martyr nga namatay few years after namatay po si John because John did not die as a martyr did not die as a martyr. John died a natural death. Upon Pergamos, another martyr was named, and his name is Antipas. Polycarp was named as the martyr in Smyrna. Antipas is named as the martyr in Pergamos. Atunipadeyono, pagtuon ni ininga Pergamos was a city of temples because it was Greek. Ako na gisultihan. Greek was polytheistic. The most important of which was the temple of Zeus, Sinus is Zeus, the sun god,, but he is known as the greatest among the Greek deity. This temple was dedicated to A Eucleus, serpent god, or the god of healing or the man instructing serpent Asam na ang a term man instructing serpent ad tuna kwaa di nila kwaa sa kaagi nga nasuat sa genesis chapter 3 ang bitin moy nakigsulti ni eve kay giheilo sa bitin si eve nga ang giingon sa dios nga protas nga makamatay makaayo de hinoon makapahimo sa makakaon nga mo siya nga bata pa siya ganon siya manggialamon siya murang man instructing serpent ang term sa kang Asclepius now this is the very beginning of the symbol o nga atong present study present branch of medical study kit anbiton ninyo ang symbol sa medicine ang mga prescription Usaka ka kahoy gili, gilikusan sa bitin si Asclepius na ang urig ana ang Greek god of healing this the uh, Esklipius, the serpent god or the man instructing serpent who gave man the knowledge of the a living serpent was always kept in the temple of Zeus dito sa Pergamos and people were asked to worship it. Now, mamatay na ang ilang gitipigan nga serpent kung bitin ilan na pong ilis dan o buhi? because there was a permanently ang mga taong musimba sa Temple of Zeus gasimba sila sa buhi yun nga bitin mapatay na tong karaang bitin ambot tugo sa bitin python ba whatever basta the living serpent was always kept in the Temple of Zeus as an object of worship so a famous school of medicine was also located there the emblem of which was the serpent or the caudacious twined around a pole. Manang naabot sa ato karon ang symbol sa medicine, symbol sa medical prescription, bitin nga nagtuyok sa kahoy. Ang uban hinoon nga mga Christians moingon, Pastor, ang sinog na anak, katumang sugo sa ginoo kang Moises, sa dihang gipamaak ang mga taong bitin dito sa kamingawan sa Sinai. Unya, ingon ang ginoo hala, paghimo og serpent, nga brazen serpent, ituboy kini unya suting so mga tawo nga tanaw sila ni ana nga bisan na sa bitin dia kung makakita na nang bitin nga gituboy mauna siya uh, mga ayo sila So, kini ang mga origin kini sa mga symbols nga niya sa atong panahon karon. Now, this has come down to us today as the emblem of the medical profession. So, the city of Pergamos was a great educational center. Murag to ang well-known nga eskwelahan. School of Philosophy, School of Medicine. anak dito sa Pergamos, ang ancient Pergamos. Now, the library of Pergamos, which according to historians, has about 200,000 books, was the only other close rival of one of the greatest libraries in ancient history, the Library of Alexandria in Egypt. Nasa sa atong nasayran nasunog na sa panahon sa dagko nga rivalry between the people who were running after who were running who were interested rather of Cleopatra well ana history naman na siya but Alexandria which was founded after the name of Alexander the Great one of the major cities of Egypt maoy usa sa dapit nga very rich in Books, ancient books. Nasunog lang later. Munang wala, matipigitan But Pergamos was the second largest library in ancient Near East. Now, when Egypt refused to supply the people of Pergamos with papyrus for the manufacture of paper, kaya ang papyrus, Egyptian mo gina. Kaya sa Nile man, gina na mga fibrous plants. gikan sa Nile. Some of you have visited that place. You have known how to Uh, how the papyrus papers were being preserved, or how, how they were made. Nga, hang karo, na to, ng hangtod karon nakit anato kapag nanglitan papyrus screws sa Dilsi nganong ning lastmanak sila for centuries because these are very strong kinds of papers. Now when Pergamos was ordering these papers, were sharing manak sila kaya may mga laborer ning refused ang Egypt pag supply sa papyrus. So Pergamos made a new kind of writing material from carefully treated animal skins maupun na ang second ng material nga nasuhatan sa ancient scriptures kanang ginganlan nato karun og parchments ginganlan sa si my bible scholars og parchments which in german was called pergament gikan sa pergamus so papyrus scroll was gikan sa egypt apan ang parchments kun pergament, the uh, treated animal skin nga mas ligon pa ang iyang preservation kaysa papyrus, gikan na siya sa pergamos. Greek pergamen. Now, now, when it comes to the commendation, labaw ta, mo ka ta, kay numdumo ka butang ang gikomentaryo sa Dios sa tanang churches. Number one, ang iyang commendation. Mauna'y butang ako nahibawa animo. Maayo ka butanga He said that to Ephesus, he said that to Smyrna. Now let's listen to what was God's commendation for the church of Pergamos. Matthew Panias Revelation 2, verse 13. Thou holdest fast my name and hast not denied my faith. Wow. Even if Pergamos was the center of state religion and the very throne of Satan. Center of state religion. ang gobyerno Pergamos nag-adaptar o reliyon o giimposar niya kinis mga tao. And specifically, muna yung panahon nga nag-require silang emperor rulership and it became a law. Ang dili mutuman anang emperor worship subject to be persecuted or to be burned sama ni Polycarp, maingon man si Antipas. Mga characters sa Ismirna o sa uh, Pergamos. Church Fathers, ang term anak sa ila mga amahan sa iglesia, bishops of the existing Christian churches in ancient history. God, bisan pa ni ining pagka-center of state religion sa Pergamos, bisan pa sa term na gigamit sa Diyos nga, naadya kanimo ang trono ni Satanas, even despite of that, God had a faithful people as He always had. Minority ang iyang faithful people, but nagigapreserve preserve sa faithfulness maingon sa Gino. Antipas is mentioned as having been martyred in Pergamos. Tradition says he was roasted. Gi gi sukba bitaw, he butang siya sa oven nga, uh, he pasul siya sa oven. Ay po, di na ni mo Of course, these are traditional books. Sama gon sa record sa kamatayon ni Peter. Wala naman na sa Bible. Kamatayon ni Peter, ang tradition nag-ingon, he lansang siya sa cross. Apan may insist siya nga, dili. sa regular ngapur purma kay matod niya, dili siya worthy mahimong sama sa agalon the master shepherd Jesus Christ himself so gi lansang siya nga tuwad si Paul gi isgutan siya ta sa traditional books nga he was beheaded by emperor Nero maupo na and I think some of the historians were telling that Antipas was also being martyred at the time of Nero kana si Nero usa na sa worst kaayo nga uh, emperor sa Rome sama na ni Caligula murag mga lunatic bitaw nga nga murag idiamin og sa ato pa nga panahon nga mupusil bisag pari mupusil bisag ministro they don't care mo na ang temptation sa uh, people in power murag si Nebuchadnezzar bitaw sa Daniel nga wa makatubag ang mga manggialamong tao o sarakadikri, pamatyon mutanan. That's the, how some of the leaders in the past behave. Munay, nahimong sampul, Nero, beheaded Paul, and Nero apparently was the one responsible in the martyrdom of Antipas of Pergamos. Now, what about the reproof? Unsa may reproof sa Diyos? Kaya naa naman ang iyang commendation. Akong ganahan ninyo, bisan og na sa inyo ang sentro sa truno ni Satanas bisag na diha kaninyo ang pagsugod sa pagminyo sa pagtulon an sa paganismo o sa kristyanismo apa na akong giganahan kay wa gyud ko ninyo biyahe naagi pipila ninyo nga nagmatinud anon kanako mubayad na nakanindot kay hangtod karon wala pa man wala ang kalihukan sa mga apostate movements from time to time mukalit ra magbutho sa mga simbahan teachers bitaw who are bringing doctrines nga ang uban ini nga doctrines karaan man pero once nga mutugdon gud na sila sa usa ka simbahan dili na sila mamiya kung way madala mura kagaw nga ug ang kagaw dalho na sa hangin anang lugar dili na mo na kagaw diha kung walay mga sakit anang dapita mo na gingala na mga epidemic ana po na sa religious experience mga tao nga nagdala og strange doctrines muana sa iglesia manudlo na apoy mga tao ang maminaw unya ang resulta sa ilang presence ang mga tao nga ilang giduawan divided na dayon ang uban nga nituo nila nadaan nila apan ang uban nga ning resist nila nagpabilin ana the same thing happened to Pergamos now what about the reproof we can read that in revelation chapter 2 verse 14 and 15 yeah Ingon pa niya, I have a few things against you. Because you have there those who hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols, and to commit sexual immorality. Thus you also have those who hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Dai i hingan landiringa. mga karakters nga. Ato naning kung student the Bible, nabasahan taning even in the Old Testament. For example, uh, Balaam and Bela. Balaam was the prophet of Israel. Na gisogo sa Dios nga mo himo og prophecy against the opposing kingdom of Israel. Upon na, bribe siya, na bribe gani ang buti pasimot ana, palit siya sa haylo sa kwarta kay ang hari nga si Belak na ingon mga taga taga kwarta ay lag ilitok ng mga curse against sa amo. Ang ilitok nimo ang panalangin ra nga rin amo dili ang mga uh, panghimaraot against namo. Na, na, prophets before were considered as powerful people. What they say happens. So, nasuhulan si Belam ang usa ka propeta sa Israel na wala ang iyahang pagka-faithful spokesman for God kay napalit siya. Na sa ato pa ng panahon karon na he was bought, he was bribed. Munang Balaam, Balaamites. Now, Nicolaitans on the other hand, the encounter tanapon ni Ngangalan dito sa Ephesus, this were the false teachers. Converts gikan sa Gnosticism na daan nila ang ilang pagkagnusnik sa nahimo na silang Christians dili sa Ismerna, maingon man sa Pergamos. Kaya di man nilagyo ng mga dapit. Meaning, ang apostate nga group, mudoawan ang simbahan na diya, makaduawan po dito. Mauwan po na karun, hang, hangtod ron. Ang, ang apostate teachers, dili na mupuyo so, sa ka dapit. Ila pung ikata ang ilan doktrina sa lain-lain mga simbahan mo nang di ito mahibulong ano nga naa sila diha naa na pud sila dito, naa na sila diri because that has been what happened in the past now the Nicolaitan heresy condemned by Christ in the letter to Ephesus has developed from deeds on the part of the few to become a doctrine within the church unsay boto pa sa bot anang na ang ila bitaw kanang ang ilang pagtulunan inay nga giupo sa mga tao na himo na hinuong pagtulunan nga giadaptar sa mga tao. Wow. History repeats itself, gud Kaya Kay karong bag-o, di ta mahibulong. Nganong naa na may mga tao? Nganing biya naman sa atong church? Kay namalhin sila sa lain nga mga pagtulunan? Wow. Ning tuo sila og mga bag doktrina. Unya mo ingon sila mo Manara ba sila mga sakop? Usay maluoy ta. I hope these people will learn that history repeats itself and avoid the mistakes in the past and try to be wiser as time goes on. Commenting on this church historian, uh, on this, the church historian Ramsey says, this school of thought, kanang Nicolaitan teaching, doctrine, and conduct Played an important part in the church of the first century. It was evidently an attempt to effect a reasonable compromise from the established usages of Greco Roman society and to retain as many as possible of those usages in the Christian system of life. It is highly probable that the Nicolaitans either already had. Or soon would have reached the conclusion that they might justifiably comply with the current test of loyalty. Uh, current test of loyalty. Uh, and burn a little incense in honor of the emperor. Their teaching was earthly, was sensual, was devilish. In their philosophical refinements of argumentation, he saw only the deep things of Satan. Now, muna ay nasuwat sa libro ni historian W.M. Ram Ramsey, nga gitaitulan niya, The Letters to the Seven Churches of Revelation, page 298 to 301. Now, masabta na ito, nga niini nga klase sa narrative, dunay gradual nga pagsulay o sagol sa pagan teaching, paingon sa Christian teaching. Gisulayan lang. Sanasairan nato sa kaagi pananglita ni Constantine. Constantine was the one who took over Uh, Euclidian. Euclidian was the emperor who persecuted the, the Christians to the last person sa iyang una-una, sa last 10 years niya. Silhigon yun niya. Apan pagpuli ni Constantine sometime in 313 AD. Ning konsulta si Constantine sa iyang mga ministers and leaders of the palace unsauton man mani eh. padayuno na to ang atong predecessors nga pamatchon ang tanang christians majority sa iyang advisers na ingon Justi, we do not need to kill them daghana na sila kaayo sa sulod sa atong society they are already integral part of the roman empire we better make friends with them anang friendship na higala sa pagan group usahay delikado. Maayo man kay dili maguba ang relasyon. Inay nga mag-away, inay nga magpinatsyanay. Magdait. Ang delikado lang ni ana, kung makabiya ang mga tinuod nga, nagtuo sa tinuod nga pagtulunan, tungod sa ilang pakigrelasyon, pakighigala sa pag-accommodate nila sa titsing sa grupo nga ning dominar anang panahona, ang problema, basig ang kaputli sa doktrina, nga gikan kang Hesus mapulihan na hinuon og pagkadili na gikan sa Biblia mo bang ginahita nahitabo during the time of Pergamos because Pergamos was the representation of the church between 313 uh, to 538 So may nahitabo anong panahon na mo na nahitabo nga ang Kristiyano literally was married to the pagan practices of the ancient kingdoms. Babylonian, Persian, Grecian, Roman. Nagkasagol na. Apan aron sa dawaton, matud pa ni uh, historian Ramsey, aron sa dawaton, this erroneous teaching, so distested by Christ and the early Christians in the Ephesus era, was now condoned and accepted by the church. The erosion of the Christian faith through compromise and carelessness is evident in this. Kitaanan ninyo? Matod pa sa mga adviser ni Konstantin, arun sa dawaton, pasagda na mga pagano sa ilang festivities. Pasagda na mga pagano sa ilang mga deities, kanang ilang gisimba nga mga Dios Dios. Nganlan lang nato og Christian names. Munang, ang ang dako kayong nga uh, image ni Jupiter, which was worshipped by the pagans, During the Roman dominance, sa dihang nahimo na ng Christian ang Rome, gibalhin lang na dito sa Church sa Saint Peter's Basilica. O nila karon og Peter, but the Peter that is seen now in Saint Peter's Basilica is the old Jupiter before Rome became Christian. So ama alam, gipang ilis dan lang katung, uh, namrod simiramis Semiramis o uh, Thomas, the trilogy ng the Divine Trilogy of Father. mother and son, agit transpiran lang ang ngalan, Mary, Joseph, and Jesus. Di pang usap lang. The, the, different festivities, they were, of course, is like saying, arundili ta maglisod sa atong panag -ipon. Gamay imo, gamay ako. Ayaw i-give ning kanang imo, dawata po ning ako. Ako po, dilip po na ako i up ako, mudawat sad ko sa imo mo na ginalag. Paglahugay sa kristyanismo o paganismo, o diha na mahitabo sa era of the Pergamos. It is compared to the subtle plan of Balaam. Ang may gihitagay mo ni Balaam. Balaam compromised the prophecies of God for the enemy by receiving uh, bribes. So, ang pagka, pagkadaan ni Balaam sa apostasy, lead Israel into sin, lead in, Israel into uh, vicious life like the neighboring countries, and lead Israel eventually to apostasy and woo, and of course, the eventual defeat of Israel. Kaya ang nangulong uh, religious leader na daan naman sa pagtulunan sa mga pagano. Now, what is the counsel of God? and what is his promise to pergamus ah verse 17 the last verse in our letter to pergamus to him who overcomes i will give some of the hidden manna to eat and i will give him a white stone and on the stone a new name written which no one knows except him who receives it Unsa may meaning ini pastor? Unsa may meaning anang puti nga bato ang tao nga makalabang sa pagsulay, makabarog human sa pagpanglutos kun mahimo na niya? Number one, pakan una ko siya sa tinago nga mana. Unya, tagaan ako siya sa puting bato. Nga sa maong puting bato, masuwat ang iyang bagong ngalan. Nga wag ang mahibaluan ng ngalan, sira nga nakadawat ana. What Are all these things? These are symbolic figures in prophetic literature. Now, a part of manna was placed in the sacred ark in the sanctuary erected by Moses. Sa dito pa ang Israelites sa Sinai. You remember, to magsugod ang sugod sa Dios kang Moses. Arun ang mga tao uban kunila. Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. mabasa sa Exodus. 25 verse 8. Pabuhata ang mga taong sa aron sila, mahibalo nga ako uban kanila. O ang Bible nagsulti kanato nga ang sanctuary na sa iyang atop ibabaw sa sanctuary ang pillar of cloud murag haliging panganod during the day. Nga kung mag gani ka ng maong haliging panganod, meaning, stay put sila sa maong dapit sa disyerto sa Sinai, Apan mulihok na gani ang maong panganod. Nga mahimo ba pong kalayo pagkagabi eh. Murag ilang lighting system in the whole Sinai Peninsula when the Israelites went on an exodus. Ang ilang pagpagawas gikan sa Egypto paingon sa yuta sa saad. Diha sila sa kaming na dugay. Munang ilang suga sa gabi eh, ang pillar of fire sa ibabaw sa sanktuaryo nga pillar of cloud during the day. Muliok na ganina alsa, hipo sila tanan. Apan mo, hiuhunong na gana, i-assemble na po nila ang sanctuary. Now, that sanctuary, doon ay ceremonies nga ginahimo ang mga priest of Israel, including Moses and Aaron, kay priestly family man sila. Uh, usa sa gibutang dito ka ng gingalan o hidden mana. Mabasa na to na sa Hebrews 9 verse 3 and 4. The hidden manna, of course katung table of show bread it was a symbol of Christ si Christ nga naghisgot siya ang ngun sa John chapter 6 I am the bread of life bisan kinsa nga makakaon kanako dili gutumon of course ang meaning ana na hibalo na na spiritual bread kay si Kristo man mismo ang nagsulti sa Matthew 4 versikulo 4 ang tawo mabuhi dili sa tinapay lamang kundi dili sa matagpulo nga gilitok sa baba -ba sa Dios ug sa nato nga shepherd nag-ingon in the beginning was the word and the word was with god and the word was god ang pulong mao ang Dios ug mao nay giingon sa Juan kapitulo 1 versikulo 14 the word so when we eat Christ we eat his word we are sustained muna hidden mana dito sa ancient sanctuary gi revive kana nga term ni ining church of pergamos now unsa pa lain nga komentaryo ni the white stone on the other hand was also significant because during the ancient time judges in the courts of that day used white and black stone in making their decisions kung ang tao nga ginalasok man ng tagaan gani sa huwes o puting bato, that means acquitted siya, declared as not guilty. Apan kung ang ihatag sa maong accused nga tao, ito mga bato, that means he is subject to be punished, ang verdict sa iya guilty. And when slaves were freed, kay grabe man ka prevalent sa slavery, sa biblical times and even during the ancient times of the history of the world. And slavery was a very pre prevalent thing. They were given white stones on which their names, sometimes new names, were inscribed. So these stones were called tessera. They were badges of friendship and they entitled the holders to special privileges. Uh, in if a gladiator, for example, which was uh, a common sight sa mga Roman entertainment, if a gladiator, katong ako sa inyong blood sport. kung mag-away na sila. If the gladiator, who is a slave, wins 15 victories in a combat. Nga gitanaw sa mga tao, nga naghugyaw, samtang nagdinuguay, nagpinatsyanay ang gladiators. If he wins 15 victories, he is given a white stone, a symbol of freedom and honor. Mga kaigalaan, as overcomers in Christ, we are free from the shackles of sin to become members of the family of God and are given a new name. If the Son therefore make you free, you are free indeed. According to John chapter eight, uh, 8, verse 36. Not only does the Christian need a new name, but he must also feed on the hidden manna of God's word. Si Jeremias ang nag-ingon, Thy words were found, and I eat them. And thy word was unto me the joy and rejoicing of my heart. Mabasa nato na sa na si Jeremiah chapter 15, verse 16. Historical application of the Apostle to Pergamos. I will wind in a very quick way. Our time is up. The looseness of the Pergamos Church in doctrinal matters fitly portrays the history of Christianity after the Roman Empire ceased to harass this new religion and adopted it as the new state religion of the empire. During the 4th until the early part of the 6th century. That's the 313 to 538. Popularity and huge amounts of money flowing into the Christian church from government coffers fostered corruption, compromise, and worldly alliance on the part of church leaders. Pagan beliefs and practices were introduced and accepted so as not to give offense to the financial supporters of the church. Thus, Christianity plummeted downward, headlong into the great apostasy or the fooling away predicted by paul in 2 thessalonians chapter 2 verse 3 and 4 and acts chapter 20 verse 25 to 30 which is symbolized by the next apocalyptic church in our series tomorrow we will study this great fooling away or the tendency to apostatize while christianity was spreading around the world it was already apostate christianity ato ng nogma sa for church tayatira what for our study in the next evening, may I invite you now to bow your heads with me as we pray. Amahan ng balaan, nyining gabhiuna, among gitun an ang nahitabo sa sapilgamus. paingon sa Pergamos ang iglesia di indito magsugoda in town, amahan ang paglahugay, is an sa mga mga bakakun nga manunut magtutudlo nga gidawat sa sa ubang Kristohanon. simbolo sa nahitabo sa kasaysayan sa kalibutan sa dahang naminyo ang paganismo paingon sa kristyanismo. Tabangi kami sa among sumpayan kining pagtuon ugma aron masabtan paginamo nganong ingon ini ang naabot din hikanamo karon. Salamat amahan sa imong pagpanalangin sa tanan nga nagsunod ning tulumanon sa ilang mga puluyanan sa mga sakop sa ilang panimalay sa ilang mga pinabuhi sa ilang mga kahimtang sa panlawas labaw sa tanan sa ilang kaligun sa pagtuwa. Among giampo kining tanan sangalan ngalan o gahong ni Ginoong Amen.